everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon mga higala, niya ang unang anib ning sugilanon, katapusan, kadaugan. Kung dunay mga dapit, mga pangalan ug mga panghitabo nga nagkatukma, kana usa lamang kasulagma ug dili tinuyo sa tagsulat. Oh, unsa naman do, Herbert? Okay na ba ng akong motor? Okay na lang. Ayaw na. Labing maayo. Pila may bayranan do? Ikaw lang may ibaw na Jose. Pila naman ko to. Spark plug naman mo iya akong gilisan. Maunay akong biliban ni mo do, Herbert. Dili gyud ka mo demand sa imong mga customer. Kamo na gyud mahibaw nung. Kay kamo nga nakabato ng mga sakinan. Nahibaw magyud mo. Kung pilay bayranan kung magpaayo ta. Agad sa mga piyesa nga itong magamit o makabadabana usab ka mo kung unsa ang gidugayon sa pag-ayo, dili ba? Lahi manggod kas obando, Herbert. Mubungat yun, og pilay ilang pangayo. Ila sa ng style nung. Okay do. Daraw. Pwede na kaning 300, Okay na kaya ni nung. Pero basig na ko ni para nimo. Dihan na ni mo. Sige, kung mao, salamat kayo nung, ha? Okay, sige do. Sige lang nung, testing lang, no? Padagana og layo, o kung sa diferensya, balik ka lang ko dere, okay? Okay do. Okay. Oops. May na lang. Nakakwarta ko. Miyatag siya 300. Doon na naialaman si Dong RJ para duha ka adlaw kinini ang baon. Bay, RJ! Paita sa timo eh. Wa man yung ka mamasa sa mga tubag niya ito atong exam. Unsa man ka eh? Niyabag ka man, oy. Usa man ko magpasa nga. Gibantayan tag maayo dito. Pero way kaso. Ibaw man ko. Usa ra gyud sayop adto? Oh, may ka. Usa ray sayop nimo. Ako tingali ato part murag. Ubay-ubay gitong rong da. Ako, labi na ang mat. Usa ra gyud rong adto. Mao ba? Oo. Hibaw man gyud ka. Nga kinaon ako ng numero. Basta mat. Bright na kay ko na. Aha. 6 plus 5, pila? 10. Ay, yabag na. 6 plus 5, 10? Oh, lagi. Sayop, oy. 11. Pila isipyat. Usa. Di ba usay akong rong? Ay, karaan man na eh. Bago. Ay, karaan eh. Bago ang kadungog. Permin akong kadungogan lang ni Jigo. Tana. Asa man ta? Ato ta sa bilyaran. Ha? To ay daghang checks lang dito. Ay, nuna lang kukuli ni mo eh, kay. Tabang ba ko mo ni Herbert sa shop? Ay unya lang gud to. Apel may bitaw nang mutabang ka. Adto na ta dito sa bilyaran. Kay paduhaon ka dito. Pustaan ay. Yabag man ka, oy. Paduwaon ko ni mo nga. Wa mo ko'y hanas. Pastil ang banghaan mo. Ako na ganin mo ingon nga. Makigduwa ka. Duha gud. Kay siguro na gud na. Oh, sige, tara. Tanawa. Daghan kang chicks Pitaw da. Order pag beer. Ang uban nagduwa og billiard. Ang uban ito dito ay nagbidyok Is may duwaan ako. Ay, kana si Kap. Ha? Kap? Lagi. Kapitan na sa barangay? Dili. Ang gala niyang Kap. Kay naaan mo ng pulis kami adto. Pero ang tinud-an ay engineer na siya. Surveyor. Kamao sa namuduwa og billiard. Lupig ta na, oy. Sa experience ng daan na, lupigo na ta. Duwa ilang gud. Ginagpayara man sa tag 300 naman. Oh, sige, ikaw good. Kunya.
Nya, pakita ang mga chis sa ngilngil mong tirada. Aron, nga na sila nimo. Suwayan lang. Buhatay gyud, dili kay suyan lang. Ipakita gyud ang imong abilidad. Oo, lagi. Kutob si mahimo, ani. Asa naman si Dong Archie? Waman mauli. Nakalungang na hinoon ko. Pero wa ko magkaluto og lami ang sudan. Ang napilin dito, inuunan na. Niya, buhat bulinaw. Oh, uy. Iya, si Sir Kulas man eh. Sakay siyang chipi. Hoy! Kasama ka? Pagklaro ko na, be. Sir Kulas, Kanus aman mamaayo ng auto ko. maayo kay niya ka, sir. Doon na mga mga pisa nga gikinahanglan. Palitonon ba? Unya nga nung maman mo paliti. Sorry, sir. Wa ko ikapalit sa maong pisa nga gikinahanglan. Bugo ka. Huwag kaya yung pagkamikaniko. Pasayloan ko, sir. O wa mo ko'y igong kapital sa pagpalit sa mga pisa nga gikinahanglan. Pila ba'y kantidad sa mga pisa? Ako ka nanay, kuan tingali. Mas may tingaling ikaw na lang mo adto sa tindahan sa spare parts. Niya ang listahan sa mga pisa. Bugo ka. Ngano ako mabalito rin mo? Usama ko rin, imong boy. Tunto kang dako. Kalma lang, Sir Kulas. Ay lang pagisog. Di masab ko ni mo ulipon. Unsa? Gusto kang bukad ka sa imong oo, ha? Gusto kang pasilunti ka, ha? Ha? Kalma lang, Sir Kulas. Mubuto ng imong Mubuto gini buanga ka. Mubuto gini. allergy ko anang imong armas. Pues kung mahadlo ka, ayaw pagtubag-tubag. Let's say! Ya! Karon, ni ana na ko ang imong 38. Ayaw na itiyo na ko. No, ayaw. Allergy kay ko aning armas, Sir Kulas. Lukso man ka, sir. Maigo ko no, maigo ko. Maigo ko. Nililalim kining tiunan tag armas, sir. No? Lisan ka man kaya? Niluspad ka na, sir. Wapa ka niti kay wapa ti ka unayas sa imong armas. Ambida, iuli na. Iuli. Uni ana. Mas may tingaling malungag ng agtang nimo aning imong armas. Karon ang sunod ang imo ng agtang. Ayaw do. Muluhod ko do. Ayaw na pabuta do. Muluhod ko. Kantigo ka bang mga G og amahana mo? Kamauman. Pues pabati ako, magkamao kang mga G og amahana mo. Bebida, oy nga naman, oy, sa pagtubo na ako. Ha? Litsi ka? Mangisog ka. Ha? Oh, wapati ka ika. Umikurog ka. Nakaihi ka man. Ang sunod ka pala, anha na yun mo tama sa imong agam. Mo ihapkog ka to. 1, 2. Ama na mo, naga sa langit. Pagdagon, ang imong alan, muabot ka na buwag. Ang imong ginghari at titiwason ako do. Tiwas. Mamatuman ang imong pagbuot. Dini sa yuta, maingon sa langit. Tiwas. Oo, lagi ang kananula mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasaluag kami sa among mga sala. Ngingon nga, nakapasailog kami sa nagkasala ka na mo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunoa, duwasa kami sa dautan. Amen. Amen. Ni ang imong armas, sir. Ako niya uli. Bata. Okay. Nana ka ni imong armas, sir. Silbi ng leksyon ni mo, sir. Ayaw pala, bigod. Ipasabote ka, isog sa kay ka. Muinghan kapag dili maayo. Ha? Nga manion ka pa sa imong armas. Dili na maayo, sir. Animal ka, bogo gyud ka, himong giuli ang akong armas. Ha? Sige, sir. Pauli na lang. Kung niya, kung sa imong una, ipakuha na lang ng imong sakit. Kabuang! Imo kong ipaluhod buanga ka. Ikaw may biluhod. Wa man ko magsugo nimo nga mulhod ka. Bugo gyud ka. Himong gihatag na kog balik ang akong armas, pues patyo ka. Kini. Ikaw may bogo, Sir Kulas. Wano na bala ang imong armas? Unsa? Oh.
patrol car. Oh, timing kayo. May patrol car. Ay. Sir, dakpa rin niyo, sir. Uy, uy, Nanghagis uy. diri, sir. Uy, uy. Na, nagunit pa siyang armas. Uy. Nanong diri na ako, sir. Usa. Na, sir, oh, nagbitbit pa siyang armas, sir. Dakpa rin niyo, sir. Yan, animal ka. Part. Daog ta, part. Damang mo daog ko na. May gani kay naablay si Kap sa last ball niya. Oh, manay gingon nga. Basta mo daog. Aw. Daog gid na. Niya sa man, ato na ta. Ayaw una. Kay, ako order nga beer. Oh, inom ta. Oh, yan, nasa yung mga chicks. Oh. Kuan mo goodbye, tingali, gipangita na ko ron ni Manoy Herbert ba? Ako na explicar ni Manoy ni mo. Di nang mahitabong masuko ang imong Manoy, eh. Pinanggagod ka na niya. Ay, o man gani, pero Inom una lagi ta. Padung na ang aretso. Ing na lang nga. Nag-research ta. Hinungdan nga. Nadugay ta. Dako na ba kayong dako? O si Arar. Bisag yun sa nagtawag siyang cellphone, huwag yun butubag. Dili magkontak. Muuwan gitingali. alam. Kusog sa king iwan ha. Saan ka kusog kanaog ni? Tong Arar! Dali, daog! Dahil kinana ko payong. Dali na! Manoy Herbert. Dali Manoy. Kitang duwag diris payong. Dali. Ikaw lang des payong. Siguro wag mo kagaling. Ano di ka mabasa? Total, di ako kayo sulupin nga kung gipandong. Kusog na magking baha. Mabasa gini ako sapatos Manoy. Dili, mabasa ng sapatos ni mo. Dali! Bahon ti ka! Manoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.